Ikaw kay usap ka nga iladong vlogger. Paninda di kag budbud para malipay sa juga oh. Pinangga ko ito. Sir. Baik hapon, sir. Diri ko gani ha. Kani mga launa nya, kuan. Ano ka panan? Ha? Ako sa tanawon? Vlog Vlog ta? Sige. Hi vlog, welcome to mga guys. Na ako dire ko sa Konsyal Danilo Caballero. Ha? Vlog na. Ay, vlog na to ni. Nade ni mga negosyo ni mga sakyanan oh. Pagkabulahan. Kanang grips. Grips aja. Ah, Chito Apira. Lapira. Oh. Ah. Sige kon. Sige ko. Iya, ini yung pulutan. Ang atong himong starring si ikaw kon. Bubuak porol. Anay kayo sir. Ikaw kay usap ka nga iladong vlogger. Paninda di kag budbud para malipay sa juga oh. Ano ko mo ito? Pinangga ko ito. Wala lang ni mo. Wala. Apa balitan dah niya ang kulor unsa nang kulor nga na. Wa ba ganun kulor ra bariha ra nang kulor sa opisina. Apa dia nagkulor? Bariha. Murag emulsion green. Kato. Ya. Pero kana kay sa kadugay sa panahon, mag-feed mo ng kulor. Pinta lang niya tira ko ta ang tira lang niyo. Buru ang karon. Tira ni birakuta. Tirakuta. Ah, oo, tirakuta nga kulon. Mora sini sir. Ini rasa. Kaya do siya ko rin ni dulu Ini na tanon. Pati di bola.
susid sa mga kantuhan.